Gidakop sa kapulisan si kanhi Presidente Rodrigo Duterte pinasikad sa arrest warrant nga gipagawa sa International Criminal Court. Ang detalye ni Nico Sereno. Clear to me now the legal basis for my being here, as apparently I was brought here not of my own volition. Kini ang pamahayag ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dihang gidala siya sa mga pulis sa Villamor Air Base. Pipila ka oras human siya miabot sa Ninoy Aquino International Airport gikan sa Hong Kong kaganihang buntag. Ang arrest warrant gipagawa sa ICC nunot sa Crimes Against Humanity batok kang Duterte. Tungod kini sa mga giyong kaso sa pagpatay ug pag-abuso atol sa anti-drug campaign sa iyang administrasyon. Matod sa usa siya mga abogado ug kanhi presidential spokesperson Salvador Panelo, unlawful ang gihimong pagdakop sa kanhi presidente. Nagtuo si Attorney Panelo nga walay kopya sa arrest warrant ang kapulisan, maong wala gipaduol kang Duterte ang iyang mga abogado. Gibarugan niya, illegal ang pag-aresto tungod kay ang warrant gikan sa ICC nga walay jurisdiction sa Pilipinas. Sa Villamor Air Base, gibasahan sa iyang katungod ang kanhi presidente ni CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say will be used for and against you. Sa official statement sa Presidential Communications Office, anaara sa maayong panglawas ang kanhi presidente, human masusi sa mga doktor. Nico Sereno, Balitang Bisdak.